Miss O Radio News Break. Maayong hapon, kini atong balita nga nahipos karong orasa. Giawhag karon ni Cagayan de Oro City Councilor E.B. Imano kinsa chairman sa komitiba sa mga senior citizen nga kinahanglan sa mga senior citizens nga magparehistro na sa National Commission of Senior Citizens o NCSC database. Matud ni ini nga tanan mga senior citizens nag-edad 60 anyos pataas mahimong morehistro ni ini nga NCSC website www.ncsc.gov.ph. Kini ang pamahayag ato sa ika-112 regular session sa 20th City Council kundi iniyang gipasabot usab ang mga benepisyo sa mga senior citizens ubos sa Expanded Centenarian Act of 2024. Ubos sa balaod, ang senior citizen nga moabot sa milestone age nga nag-edad sa 80 ngadto 90 anyos ang tagaan og 10,000 pesos samtang ang centenarian nga nag-edad og 100 years old makadawat og 100,000 pesos gikan sa national government plus 100,000 pesos gikan usab sa panggamhanang lokal sa dakbayan sa Cagayan de Oro. Matud ni Imano nga ang Office of Senior Citizens Affairs or OSCA ug ang City Social Welfare and Development naghangyo sa mga senior citizens nga interesado nga mag-claim sa incentives nga mag-comply lamang sa ilang mga requirements. Labi na katong mga nag-edad og 79 years old pataas ang pwede na nga mag-apply niini. Giklaro lang niini nga adunay uban ang dili makadawat sa incentives kay adunay mga nakalatid sa balaod nga dili pwede. Ang incentives ni aging tuig magsugod sa bulan sa Marso hangtod Disyembre 31 mahimong maklaim apan mabutang sa waitlisted kay ang budget alang sa tuig 2025. Mao katatong balita nga nahipos gikan sa dakbayan sa Cagayan de Oro alang sa balitang lokal kini si Mr. Step Berganio sa Miss O Radio. Mo balita, mo alagad, mulingaw.